buntag sa tong tanan, kami dayang pioneers. Karon katapok-tapok mi sa sulok para maadto sa Malalag. Ug balo na mo kung anong gitawag ang Malalag ug Malalag. Ug isa pa, balo na mo ang gina-celebrate nila taga-tuig nga Sagawak Festival. Ug karon adto na ta dito. My name is Jermon. Charmolaya. Ayan, Paulo P. Habon. Vivian Spencer C. Patuloy. Guys, namin karon sa Malalag and moadto namin sa Barangay Hall para interview ng Barangay Captain. So, sa patong julat, arat na. So karon namin sa Barangay Poblasyon sa Malalag, kauban si Kapitan Abunjo G. Cabalya. Sir, Una pangutana ko namo, sir. Ano namuna ang pangalan ng Malalag sa lugar ng Malalag po? Salamat sir sa inyong pangutana sa mga batanaw nato. Ang hinungdan nga nung gitawag siya Malalag sa history gikan sa itong IP tungod sa sapa nga gigamit ning maong lugar sa mga barangay poblasyon nga lalag ang pulor. Bilit sa tinaw, lalag ang iyang kinaiya ang pagkatubig. Mga hinungdan nga sa maong pangalan, ibase nila nga ang Malalag kay nagamit sa pangdalag mo nang gitawag Malalag. kaduha nga pangutana sir, nganong na ay gina-celebrate rin nga Sagawak Festival taga-tuig? Yes, salamat gyapon sa maong pangutana. Ang hinungdan gyapon gikan sa atong IP nga mga katawan, IP sa mga katawan na diin ang kahulugan sa Sagawak, ang tubod sa Malalag, tubig sa Malalag, labi rin sa barangay poblasyon nga nagsubra nagasagawak nga nagkahulugan og mauswagon, apunda nga gitawag katawhan nga namuyo sa mga lungsod. Nang kada araw na mo diri sa pagsugod gisaulog gyud ang Sagawak Festival. Kung sabot nagsobrang tubig sa Malalag. Okay. Naman sa mga gwapo na to Karon guys, padulong nami sa amo ang next interviewon. Baklay. Mayang hapon po, nami karon sa Barangay Poblasyon Lumbiados, Malalag, Davao del Sur. Pangutana is nganong gitawag ang Malalag ug Malalag? Gitawag ang Malalag ug Malalag tungod sa kaniadto ang namuyo gid dinhi mga katribo, tribal nga, and then Malalag Sagawak Festival mo na among ginasaunog matag tuig kay tungod sa kanang kaniadto ang mga tubod dire ay mga nagasugwak-sugwak lang ang tubig, tapos sa pagkakaroon na ana pud mi pito nga almost 2 hectares na yata yung tubig na nagkuan na dapat ita. Sa kabuuan, gitawag ang Malalag ug Malalag kay tungod sa tubig sa sapa nga gitawag nila sa una og alalag. In English, yellowish water. So nagkadugay ang mga tao sa Malalag, gitawag nilag Malalag, gidungagan nilag M tungod sa word nga alalag. In other hand, ang Sagawak Festival bantog nahimo na siya kay tungod sa pag-abunda sa tubig sa Malalag or kanang ginatawag nila nga tubod nga nagsagawak. Mo na siya. Tapos gina-celebrate na nila every year. Hello mga tao! Thank you for watching! Please like and share and click the notification bell for more info.